Lab. Warin ako ha. Duty na ko. Ay, lab. Nibili ni mong baon, lab. Oh. Uy. Salamat kay Lab ha. Lab, salamat sad ha. Ha? Salamat kay kugihan kay ka manarbaho ba? Syempre, ana, ginabas taglab ni may mong katrabaho. Ha? Lab ni mo imong trabaho. Ana ba? Oh, katrabaho man ako na dunggan? Huwag ka, bungol-bungol na ka. Murag kinahanglan na jud ka kanang... Manutuli, guro. Manot bra sa imong dunggan. Oh, natuli na mayo, katong luwag. Oh, ana ba? Nya, dawi la ba? Mo overtime day ko niya. Sige lang kag uti, lab. Ah, syempre, paningkamot, jugo, daang paningtiil na ni, para sa tong future. Sana all. Lab, basi magsakit ka na, lab ba? Mo, ba ganing overtime ko para natin palit tambal. Sam ka. Sige, Nya, lab. manirado dira nya, na daghang labunon diri ha labo. Kanang panlaban nya, panirado nya ha. Kay, overtime ra ba ko? Ha? Bye-bye. Bye ha, okay. Bye na. Salamat Arimbon. Bye. Bye. Babe. Sus, ginihar ka? Kaduga biya nimo eh. Wa ka tugti sa asawa. Gitugtan ko pero wato kay baw nga. Magkita ta. Nya, syempre wa man sila hibawaan sad ang hibawaan niya. Mujuti ko karon. Syempre nangit aras ko grason dito ba oh gipadala ang ko ba. Ako lang pong gidawat. Siyaan pa rin mga asawa eh kay mag-ipon lang ta. Lagi naana na sa kumain. Nangita lagi ko chimpo ba. Okay, ikaw jud akong ipuli. Uy, unsa? Na, atong gibuhat hapit na. Mo gani. Hapit ang buto. 13 na ni kabuan. Hapit na gyud. Dili sa dosi pa. Adusi pa Anak de. mo kani ka Tracy. Ako nang i-junior ha. Ako nang i-junior. Oo kana junior junior good. Ano, wala gi ka. Grabe naman mo day mong ko ano? Aman. Balbon di ka kabib. Mao biya ni. Murag pakatay mo na ilok siguro. Kay pa ba ka mao gyud giapa sa akong mga laki sa una, mga ex. Kaliwaton jud ay magbalbon sa. Babe, isa sa mga babae ninyo ba? Giunga si mga itlog, para gilok. Oh, gilot juga na. Nya sa man. Ah, syempre, kita mo duty ron largo ta sa lads ba. Ay, kanina malami ka. Ay kabalaka kay ning istorya na ko dito ni sir. Ngita na ko palusot. Sus lagi. Ba, hambo naman kay kaoy. Ini ra ko hinam ni mo ba. Ako gani. Ito ta. Ha? O mga na tayo. Ari kagunit. Unsa man taong ka? Dili ano eh. Ano? Ngita tagabal-habal. Habal. Maghabal man sad ta. Ato ta sunahan malakaw ta kay. Oh, bising mo na Excited ba? Tana. Ano sa ta dire. Dito lang kay dol-dool. Padung ni si Wakiki. Sige ta na. Oh, dire. 3 hours later. Lab. Sana. Oy, lab. Mayo noon, pinauli na ka. Oh. Ato na ko lab. Ha? Mula ka na sad ka? Bago pagay kinabot, mula ka na pud ka? Unsa naman tong gasaryo, oy? Ni ulir ko dire para manamin ba kung saan ako itsura ba kay gwapo ba gihapon. Pwede, lab, ganang, niya na pud lakaw, lab, oy. Unsa man taong ka, oy? Unsa man kay imo pa jud kong pugnan nga overtime ha para nato ni na bungar gap may puhon. Ah, gadudan ako ng OT nimo ba? Sige, OT nimo ba? Sinahin ako na imong gi-OT, ha? Dili oy unsa man kay ikaw ba? Kanang overthink nimo ba? Ha? Ako in town, ako ang gibuhat in town. Trabaho ra in town, ha? Wag tangas na si muna na ba? Kana mo na sige tan-aw nimo kanang mga drama ba, mga Wala mo ko lagunahon ng babae ka nga. Ako alam ba, basig lahi na imong, basig nagsugal ka or wala oy. nagsyaka, nga na ba? Wala oy, nayabag mo diyan ning kamot ganito nya magbisyon hinaunta. Unsa? Makalagot ang labgoy, bago pag ikinaabot, wala, lakaw na sad ka. Jesus. Kapuya ba nila? Ikaw naman ka Ano daghang istorya? Uy, Ano daghang istorya? masala ka? Muduti na ko. Pagto na kung sa orasa o. Sige, Ning uy. pakita ra ko nimo dire kay gi-check ra ti ka kung okay ra ba ka dire. Ay, nalanjud na namin na kaning ari dire. Mo gani wa may sa amin dito. Sige, gwapo pa man ka ko. Buti mo sa liyo sila. Lakaw na dito ka. Ah, rin ako. Amping, ha? Oh, salamat. Bye. Palit ra ko kaon sa kantin. A few minutes later. Lab. Kinihara ka? Lab, kaniyara ko lab. Gutom na lang kung kaon na lang kung daon lab. Kaya sa ka. Mayon hon, di man good kay bawo ka ako patong gibulog-bulog akong asawa. Kay bawo na ka. Para di ta masakpan ba, walay mga duda-duda ba. Trabaho rang na sinuhunan niya kay Magaling kang kupal ka. trabaho ang kung giingon nga overtime dire, overtime dito. Ano ba, paring kamot.
dapat lagi gibuwagan na nimo imuhang asawa kay 3 months na ba yata? Lagi ay kabalaka na anak ko anak na sa kong plano tanan nakasuwat na diri sa kong utok ha nga buwagan ako na kaya magpuyo naghunahuna nam gani ko palit ko kanang area kay balay para kana matukuran na to para mo settle down taba nya wala na para magpuyo na kita wala koy connection sa kong asawa. Kana lang dindag kay na. Mo lang pindot pa jud ang dapat bukid ta kay mabuhi ra man kag mga sagbot-sagbot. Nagayang Carabao grass dito. May ani ba? Pwede ram kay tugway. Lab, ako nga yun, babae mo, Lab. Si ikaw babae kay ba? Makang na ako'y asawa. Babae mo to akong asawa. Ikaw akong asawa, akong babae. Pero, wala, naghinahinay na fade baka na away. laing babae ba? Dili ka ng asawa ni mo. Ikaw, ro'y naunsa na may intaong ka. Walay lain, oy. Wala kaganahan ako nimo kay kusog kay kamukaon og mga yana, mga dandahon o mo ganahan kay ko. Musamot kog kay inla basta mukusog nagmukusog kay kamukaon. Sus, mo na ko. Nga di ka diri, higit na kalibunan, oy! Babe, Bago ko yung mas kalibunan, kinsa ba rin magda? Kinsa man ni Lab? Ako, Si kinsa? ako, ulit. Tinitit! Ikaw kinsa ka? Akong babae. Ay, pagkat ayaw katawa eh! Akong kagakilay da? Ay, lang, seryo, oy! Ay, kanya mag-ipulin ako! Puro man yung napalapas sa malamok, oy! Katawa ka tayo, oy! Ay, magkatawa na eh! Ay, kanang. Ila sa mo. Hey, Ako na yung nagtinitit! Ginamutan na kinsa ka, huwag mo tubag sa pangan! Saka! Saka! di pag Ako ang uyab. Uyab ka! Ako yung gipabuntisan. 12 na ka buwan. Ni ka 13, butho na ni. Lab, buntis, Lab. Ay, alam mo pag-away ha. Kay parihar mo mga kanang sa lens bagyo. Kanay ko gini mong gipili nga. Daghan kayo balhibo? Hoy! Paborito ning saryo kay mo ni mo gilok sa ing itlog. Ikaw kaya mo kilay? Mo ni mo pili mo kanang bagang kilay? Hoy! Ngano? Hoy pod. Bangatan! Hoy bagang kilay. Murag bagtak sa lamok. Ay, alam mo pag-away ha. Magsabot-sabot lang ta kay wala may pareha ninyo mga gwapa. Kanya. Ha? Sige, way gwapa! Di ba walay parehas ninyo nga kagwapa. Kamu saryo mo Walay- mga generation mga beautiful. Oh, walay mga susaman ninyo kagwapa. Mao bitang gipunit gyud ta mo kay grabe ninyo ka mga gwapa. Nabighani jud akong kasing-kasing ninyo ba. Oh. Ay, sarya! Imo pa rin babae? Kasama ni. Imo sa ni babae? Ay, dito ka. Kasama ni duha, saryo. Hello eh. Ako Mga uyab! Ha? Ako yung pamutisan. Uy, saryo! Che! Huwag ka nabuang? Mura man mga pinggan-pinggan og naong? Kagwapas ni mong asawa? Hala niyo! Muchacha! Pahawa ko na diribi. Grabe kaya mong sulti, oy. Hoy, ipokrita! di man Hoy, wasa. Mura ba tayo mga pinggan-pinggan og Ade. naong? Huwag mo kibaw, gwapa ka mig-asawa? Pinggan-pinggan? Bilisan lang ani mga naong. Oh, di kita tasa. Pre, gwapa! Dera. Trabong ko! Hoy! Nakita, nakaingon sa pinggan-pinggan kay Dudura may tasa. Ay, takori. Hoy, saryo! Lagi kayo, amigil lang to eh. Ay, pero Rico, ano, hirasan mo ka mga labos sa kinabuhi na mo eh? Di ba sa gugal Ang sama ka eh? ninyo? Nagtuo mo? Hoy! Nagsabot sa kong asawa saya. Kay Sorry na lang, saryo, kay itong andit kang gisa. Hay! Oh my god. matay. Tumbong uroy. Ano, lab? Ang atong date, lab, ha? Dirin ako ni. Ako si saryo. Human! Gwapa, ayaw na bumutod. Anya sa magsabot ata kay. Ayaw, lagi. Ayaw pagkilabot ito yung bagas kilay. Okay, anya ka. Buwatan! Ang daw mo, napadapas lang mo. Anya sa akong piang Buwatan isa. ng baboy! Seryo, pagpili. Ako Pagpili. Gisa! Gawas ko desam! Uy, unsa kasay? Unsa problema mo? Uy, porting gwapo si mong bana, day. Huh? Imong bana, porting gwapo, day. Gilugan, ay. Gilugas, duha ka murag na pinggan-pinggan, day. Oh my god. Porting gwapo si mong bana, no? Dirisan lang atong mga naong galisa. Sinuod ka na, say? Ngano magbinuang man ko Gisa? Gawas sa day, to dito ay unahan. Dali, doon ra testanan. At tuwa dito imong bana, porting gwapo ha ato. Kuigta. Uy, wala pala pilon man ko di mo inyo man ang away. Imuha man ang bana. Gisa imong bana Gisa in town Ginoo. Ablan ko tang ato si babay. Ha? Nga dito? Duha ka buok day. Duha ka buok. Oh my nagilog sa God. imong bana porting gwapo ha lagi. Inanti ka. Swerte ka sa imong bana porting gwapo ha. Sige na, sige. Naglisog ko ginawa, say. Adto na ko, say. Ako ni. Pagpili, Saryo. Pagpili! Are ka na ko, are si Saryo. Pagpili, Saryo. Ay, masanan ka doon liki o karing liki, doon ay buhok. Seryo! Lab.
Mo na yung mga babay? Ha? Unsa babay? Babae mo? Nag-team building mi dire. Ito. Ano ba mo saryo? Bertay man mi. Team building. Ay kung ilara saryo. Wala di kay Lara. my Ayaw kong ilara. Wala oy. Ay kung ilara. Kani pa nga babae ni mga bungoton? Ha? Kani pang babae nga magagkilay? Sa babay. Kaunsa naman to ka saryo oy? Mamili kag babae ka na lang sa imong asawa. Ora ka mausar sa? Labo bitaw damo ko dako ko. Oh. Ito kumay. Naog damang. Lamok. Lamok. Tukak. Wala nagkukak ka. Nana man damang digi pa man lamok. Sus, saliyo eh. Sa kadaghan nga babay nga. Pwede, kana to labo sa asawa sa liyo eh. Unsa naman to ka sa liyo eh? What are you saying, love? Nagdinay. Nagunsa mo dili og dili na nimo mama. Team building gani. Kamo lang tulo, animal ka? Ha? Oh, ning una mi diri wa pa man kawan. Ay ako buang gud kay buang na ko dana, buang ko nimo. Pero karon dili na ko buang nimo. Padayon. Oh. Karon. Inyana na ako bala. Wala kay asawa nga gwapa. Ari ka sa mga kukok. Nag-agresibo. Kukok. Hoy. Kukok. Hoy. Love. Hey guys. Ako pa. Bako pa ko nagpahilot. Ako na.